Viral sa social media kining magtutudlo sa Lagtang Elementary School sa Dakbayan sa Talisay tungod sa iyang bibo nga kanta ug pagsayaw. Pahinungod kini sa mga tinun-an, ginikanan ug isig ka magtutudlo. Atol sa short program nga gipahigayon atol sa World Teachers Day. Ang report ni Femery Dumabo. Sa mga mamuste na narihakaroon, Happy Teachers Day, ito na na! Bihangyo kong mamagpapa, estudyante at pilimana, mupay chen undangang, mucholiche masukana. Kay way mga tinunan sama sa niaging mga tuig nga pagsaulog sa Teachers Day niadtong Lunes, si Teacher Jaylin Bacalso ang nilingaw sa mga kaubanang magtutudlo pinaagi siyang performance level nga kanta dala sayaw. Gi-upload gini sa social media o karon usa na sa trending. Sa napa sa kanta, we deserve happiness in this world, di ba? Oh, teachers, ako to siyang gihimo para pag-entertain po sa ako ang mga isig matutudlo. Miski tuod sa akong kakapoy sa trabaho, ma'am, kanang kailangan po na mo nga ilingaw mo ang kaugalingon. Original nga gi-compose ni Teacher Snatch Jones Aldavi ang lyrics sa gikanta sa tunada sa musika nga usok. Ang lyrics gihaom sa bagong pamaagi sa pagtudlo. Mobile Legend undanga, then Mojo Legend pasugda na. So mao to din ang ako ma'am, ako lang gipaagi og komedya nga kanta kay based on personality ni Ma'am Gia, haom gud siya ng komedya ma'am kay komedyante gyud siya. Sa likod sa makalingaw nga performance, giangkon ni Teacher Bacalso nga pamaagi niya kadto aron makuhaan ang kakapoy sa halos tibok adlaw nga mga activities. Pag-imprinta sa modules ug pagbahig niini aron maapod-apod. Ug masiguro nga maabot sa mga tinunan ang gikinahanglang worksheets. Kana sige lang teacher, kaya ra gid nato para sa to ang mga bata sa gingon pa hashtag para sa bata, para sa bayan. At least by the time nga short programming nag-hold me, nakita na ko nga ang akong mga maestra na-relieve gid sila sa ilang mga stresses. I know nga for the past 2 weeks very stressful jud among trabaho. Uban ni Renante kin Eunice. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.